Kita pagiglakaw. Dili na lagi kay pati kay dalan dia oh. Mahandok ako dire. Maguba pa ni akong motor. Ay, kabalo ka o, nagkulay tao dire o. Basta inyag, ninuangan ko dire, kabalo ka o, nung sa nagusot o. Nakakula ko, naka-dress. Tiyap ko ba yan na ako bay. Mahandok lagi ko mulakaw. Lagi ato na ko dito banda ba o. Dili lagi ko kay lisod kay dalan lagi. Ah, dili lagi ko, dito mulakaw. Ah, basta dili lagi ko matok. Maguba na akong motor, mahal ra ba kayong pisa? Dili ko manaog. Kabaway tao doy. Yatot ko ba? Tanaw na to, pagkaya dili. Oh, sige na, sige na. Tanaw na sunahan ha. Tanaw. Pagpahigit ba? Diyan lang mo. Mahandok ko mulakaw dia. Mahandok ko. Lagi ko lagi. Oh, pagkalisura sa dalan oh. Kudurin ba dito? Basta dili dewa tanaw na dalan oh mga bato. Nagawas na. Dili lang ko. Sige na, sakay na dire. Dapat ka dito. Sige na. Sige na. Dali na. Dito. Dali na ba? So, uy. Sungkod mo na yun. Kabalo yung alisod kayong dalan. Istoryan, dili mo minaw magpudgol. So, mga may naaaron pa ng una. Uy, dahil magkikulo istoryahan. Dili ko. Mapta mo. Uy, isod kayong dalan, oh. Dili ko. So, may naari. Pati kalo na ko, init kayo. Bulan ba ito sa init noon, ano eh. Launso na gang o. Talagi tao na gang. Isa mo na. Palalain na oy. Isa mo na. No.